Hi Joan. Di na jud ka mo reply nako lagi. Sige na ko pangita nimo. Naniabot na lang ko sa mga kabasakan. Wa jud ka naparamdam nako. Ya, ang panty nimo gihay-hay. Naara sa mua. Joan. Gimingaw na jud ko nimo nga magkuyog tang duha og kaon. Idalan jud nako ang ato ang paborit nga beef loaf nga sudan. Joan, hugaw kayo kag kuko. Giantos lang nako. Baho jud kag tiil kay giantos lang nako. Joan, mapag-rinse kung tatag ato ang ngipon. Joan, na depress ko, ako na lang ni-gutter ang kuko nako. Joan, dili jud ka mapakita nako, dili jud ko mo kaon og hotdog. Last na lining kanta nako, parata nimo sa liog oy. Sige. Ang sarap gumising sa umaga tuwing naamoy na ang luto ni nanay, panatinapay at lalong-lalo na Virginia hotdog. Wala na bang ibang gusto? Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. Joan, bantay ra ka na ako, di papakita na ako, di na dyan kumuka, unog hotdog, kay naarbay, ano, beef convert, nga, Cold beef loaf. beef loaf.